Ding! Nganong wala makamang limpyo? Bangon diha, sige magkatulog. Naunsa man ka? Buang naunsa ka, oy! Gitakigan ko. Ding! Ding! Mata na kay udto na! Ding! Mata na kay mulakaw na ko! Si Sampit. Ding! Gusto buka po yung bayana. Ding! Ay sus ko, Ginoo, natulog pa man di ay ni? Ay naunsa man yung tawhana, Ding! Mata na! Mata na ba kay udto na? Mata lagi kay udto na, mulakaw na ako! Mata na ba kay udto na, mulakaw na ako? Mulakaw na ako ha? Pag limpyo-limpyo, dali sa gawa sa akin, pati yung pagkahugawa. Yan, mulakaw na ako ha? Bantay dito yung tando-tando ha? Apilaw niya tug limpyo ang taas ha? Grabe tawhana, pagkatapulana. Bintaha ginita pulang ta. Kay Perting haya-haya. Haya-haya sa life, oy. Asa may iyang giingon nga palimpyuhan ani? Kani? Or kani? Basic kagamaya ra. Nato daw sa babaw. Naagi di ay limpyuhonon. Ubay-ubay gilimpyuhonon. Sus, takapa o. Pastilan. Naapa diri. Ataya. Kapuya ani. May pagtulogon eh. Naunsa man ni tawhana? Wala pa man gihapon ka pang limpyo? Maura man gihapon ni barugas kad ganina? Hubagang ati sa TikTok, oy. Ding! Ding! Yakti kay kang tawhana ka. Berarti ka pagkatapulana. Ding! Nganong wala makamang limpyo? Bangon diha, sige magkatulog. Naunsa man ka? Buang naunsa ka, oy! Gitakigan ko. Sus ko, Ginoo, kano sara man na nagsugod? Ganiha paglakaw nimo. Mao di ay wala ka kapang limpyo pag itakigan di ay ka. Bidaw be. Oh, bugnaw man lagi ni. Ba't maugurong bugnaw kay itog na magug ko. Ako ba kaguguli? Sige, magpas kong tambal ha. Kurug ko. Ay, itog na kurug ko. Tugnawa, ay, kurug ko.